Oh! Ayun ka sa sir, ha? Imo na i-receive karon ma'am, or ako na ning i-aris. Ayun, sir. Importante kailan ako, sir. Sir. Ha? Pilagay na ito, sir. Kuan ma'am ganang Yes, yes. Yes, bakit na? Parsil. Huh? Sir. ako sa picture imo i-receive ma'am. Oh, sir. Ako sa picture na ma. Delivery, oh. 785 ma'am. 785. 785, sir. Oh, 785. Sige, sir. Dar ma'am. Okay ka ma'am, okay ka? Nabangin. Hoy, okay ka ma'am? Okay, sir. Okay lang, sir. 785 ma'am. Dar ma'am. Ora ba ko sinisiyo ni ma'am? Kumuha na, sir. Ako na. Ako na ma'am. Oh, sir. Ay, sir. Oh, mahal, sir. Okay ka ma'am? Ano ka ma'am? Okay, Sure ka? Tabangan ka ma'am? Masa ka ma'am? okay na ko, sir. Tabangan ka? Ayan, sir. Ha? Yo! Kadiyot sa bagay na ang parcel. Hoy! Saba yor! Okay, balik. Uli ni pangili din na kagabli. Kadiyot sa bagay na ang parcel ako. Play na lang. Hindi, ayun na. Rolling action. Ayo! Hindi na lang kasi tawagan niya. Jagan. Bago ka, rolling action sa sir. Kanito sa sir. Sir, kanito sa sir. Ikaw, ma'am, sama, dilingi sa room. Kaya RS na daw. Last. Ayun, sir, importante na ako ni. Last. Okay, fine. Rolling action. Ma'am! Sir, kadiyot na sa sir. Yan. Ada, gini. Sarap. Oke. Basta na tayo. Basta tayo ha. Rolling action. Sir, kadiyot na sa sir, ha? Sama, reset di mo. RS na ba daw, ma'am? Ay, Ada RS. Wala. Mana ka rin? Mana sa? Ayun, sir, importante ka na ko na. Di sir, nablihan. O, importante kayo na. Tatawa na kabi na ka. Hindi sir, fine. Okay. Rolling action. Tingog dahil. Sir, ganyan to sa sir. Rolling action. Sir, kadiyot na sa sir. Asa nga, yung mga i-receive ma'am, or ako na yung i-RS. Ay, importante mo kailan ako, sir. Yes, pakinig parcel. Sir, kanang pilagat dito, sir. Okay ka, ma'am? Okay na po, sir. Yes, bukin ang bili-bili. Yes, ba? Sir, kanang pilagat, sir. Ako sa picture kayo, ma'am. Ito, ma'am. Yes, Ma'am, po na 75, ma'am. 75, ma'am. Balik ko na siya, ma'am. Okay na siya, ma'am? Okay na po, sir. Mukha na ng sukli, sir. Ako na suklit. Sir. Okay ka? Okay ka? Okay na po, sir. Tabangan ka, ma'am? Okay na po, sir. Nag-abing mo po ako sa gano'n. Okay, ulit ha. Okay. Sir, ganito, sir. Okay. Rolling action. Sir, kadiyot na sa sir, ha? Imo na i-receive ka rin, ma'am, or ako na yung i-RS. Ayun, sir. Importante kilala ako, sir. Sir. Pilagay na, sir. Ma'am, ganang... Yes, boy. Yes, bakit na? Parcel. Sir. Ako sa picture, imo i-receive, ma'am? Sir. Ako sa picture naman. Yan sa kiki. Bili-bili. 75, ma'am. 75. 785, sir. Oh, 75. Sige, sir. Dar. Okay ka, ma'am? Okay ka? Okay na.
Balik dulu, Uy, okay ka, ma'am? Okay lang kayo, sir. Okay lang kayo. Bibili kayo, ma'am. Isip ko, sir. Sir. Wala ba kayo sinisiwan ni ma'am? Ay, imuha na, sir. Ako na, ni? Ako na, ma'am? Oh, sir. Ay, sir. Imuha na, sir. Okay ka, ma'am? Nasaan ka, ma'am? Di, okay lang kayo, sir. Sure ka? Oh, sure lang, sir. Tabangan tayo natin. Tabangan di ka? Tabangan di ka, ma'am? Nasaan, ma'am? Okay na po, sir. Tabangan di ka? Ay, lang, sir. Okay na po. Ikaw. Foto dulu sa camera, Chris. Tara, okay. Tara, okay. Okay, ako to.